Health Gaya na usab. Kumusta Cebu? Mayong adlaw Pinoy. Pagkaanindot ning adlaw ada. Kay atong hisgutan mga kaigsunan mauman ang sakit para gyud sa lalaki. Ya di ra bagi kay tiaw-tiaw lang ni nga sakit kundili grabe gyud kung mapasagdan. Busa magbantay kita nini busa prostate cancer ang ato karong topic. Unsa ba ganing prostate gland mga kaigsunan? Ha? Ang prostate gland mo gini ingnon ta nga atong topic karon mao kini ang usa sa mga pinakaimportante nga parte sa lalaki nga sama kadako sa kastanyas nga makita sa gawas ug ubos sa pantog nga mialirong sa punuan sa kinatawo sa lalaki nga mausay mo alalay ug muduso sa binhi sa lalaki sa panahon sa panghilawas. Mao na mga kaigsunan ang prostate gland. Apan ang prostate gland masakit usab sama sa infections nga gikan sa venereal disease ug uban pa. Ang pinakangilad yun mao ang cancer sa prostate gland nga common kaayo sa mga lalaki. Kung moingon kita nga suso o cervix sa kinatawo sa mga babae, ang prostate mao ang sa mga lalaki. Now, kung moabot na gani kita sa eksaktong pangidaron, labi nag adto ta sa 50, 60, 70 o labaw pa gyud, diha na ni mutapot kanato ang cancer. Pangutana, ngano man nga ang mga American Negro 10 times more na po kapag pilo nga magka-prostate cancer kung ikumpara nato sa South African Negro. Matud pa sa mga doktor sa American Health Foundation, kini tungod sa mga pagkaon, ang South African Negro mabinantayon sa ilang diet, kadaghanan kanila mga vegetarian o low-fat diet pagyod. Ubos ra gyud ang tambok, mga mantika o mga oily. Sa laing bahin usab, ang mga American Negro kusog kaayo mga og karne ug uban pang mga fatty foods. Dili lang kay sa mga Negro nga common ang prostate cancer, mamatuod usab kini sa mga puti nga kusog mangaon sa karne o mga fatty foods. Busa, magbantay kita ni ini mga klasihang pagkaon. Busa, bantayan yun nato ang atong kaugalingon. Ilabi na kung aduna kitay kaliwat sa prostate cancer. Samas pananglitan kung aduna kamoy family history sa prostate cancer. Dako kaayo ang risgo nga ikaw mabiktima sa cancer. Naobserbahan usab nga kadto mga tawo nga gi-undergo sa low-fat vegetarian diet, nakita nga miubos ang testosterone levels. Matud pa nga kung taas gani ang testosterone levels, taas usab ang puruhan nga mabiktima sa prostate cancer. Ang testosterone moubos sa low-fat o sa mga vegetarian. Busa magbantay gyuta. So unsa may mga timailhan o mga simptomas sa prostate cancer? Una ni ini morag kaihion ka kanunay apan dili makaihi. Kung makaihi gani, makabati yung sakit inig-ihi. Sakit kayo. Ang ihi usab, masagulan og dugo. Mubatig sakit sa puson o sa batang. Dayon, maglisod sa pagpabarog sa iyang kinatao, iyang junior. Dayon, ikaunom, adunay painful ejaculation nga sakitan siya sa panahon nga manghilawas siya. Then ikapito, manakit ang imong buko-buko o sa may paa pagyod. Ikawalo, mo hinay-hinay us-us ang imong timbang, ang imong gibug-aton mo minus na. Usahay gyud walay timailhan. Mo nay lisod kayo o walay timailhan kay magkagrabe ka na hinuon. Aduna sa mga stages sa prostate cancer. Ang mga stages mao kini. Doon na tayo gitawag nga stage 1. Kining stage 1,
gamay pa ang bugon ug hingpit nga naa pa sa sud sa prostate gland. Mao nga normal ra og i-rectal examination ka sa imong doktor. Masayban ba nga way kaso? Normal. Pero doon na sa sud. Ang stage 2, naagihapon ang cancer sa prostate gland pero mas dako og mahikap na sa rectal examination sa pasyente. Kini maklaro-klaro na. At least mawarningan ta. Ang stage 3, ang prostate cancer mo gawas na sa iyang prostate gland. Og nidako og niduot na sa liog sa urinary bladder og sa agianan sa imong ihi. Diya sa prostatic urethra. Maglisod ka na pangihi. Di ka na kaihi mo na nga ikatiter ka na lang yun. Stage 4, ang cancer nidagan na yun, miadto na sa laing parte sa kalawasan. Adto ba sa atay, adto ba sa baga, adto ba sa bukog. Kining sakita, mahibawan pinaagi sa blood examination. Aron masusi ang dugo kung taas ba ang PSA levels. Dayon, doon na tayo rectal examination, ipatanaw, kaya aron nga mahilam sa imong doktor, kung doon na bagay kay cancer o wala ba. Dahil ang sundod na mayon siya ipabiopsy aron mahibaluan kung benign ba o malignant ba. O usahi gani sa di pa mabuhat ka ng tanan, iuna pa gyud ang ultrasound examination sa prostate gland. Munang na nga unsaon makuno nato paglikay o pagbatok sa prostate cancer. Aniya, una ayaw gyud pagpatambok. Kaya ang mga tambok nga tao dako kaay risgo sa prostate cancer. Busa mag-ehersisyo ta kanunay kung mahimo kada adlaw o anytime nga gusto nimo, pili agyod ang imong mga pagkaon. Kana magkuligo na, pilion nimo dahil exercise pa. Dayon ikaduha kaon og daghang kamatis. Kining buongon, kining pink grapefruit, watermelon ug suya o tofu-based nga pagkaon, ilabi na kung anaamoy kaliwat nga sakit sa prostate cancer. Busa magbantay yun ta. Dahil likay ang mga pagkaon nga taas og daghan ang fat content o daghang tambok nga naa sa sud sa imong pagkaon. Likay ka na. Dayon, tumar sa mga vitamina sama sa vitamin E nga antioxidant o ang selenium mineral kana usag yun na sa mga maayo. Then, likay yun ang alcoholic drinks o alak o ilingnong makahubog kay kana makadaot yun ka na kanimo. Gawas mahubog ka, padung ka sa cancer. Ang prostate cancer, matambalan yun sa hingpit kung mahibawan sa sayo pa nga panahon. Busa, gina-advise yun nga kanunaya yun ang pagbisita sa imong doktor. Labi na og naamoy kaliwat nga nasakit ining prostate cancer. Kay aron kita makabantay kung unsay atong buhaton nga dili mo takboy ka nato ang cancer kay naay mo tumaw nga mga simptomas sama sa nasa akong nahisgutan sa miagi. Di nila kita ko itong higala. Kini inyong higala, Dr. Warfi Tupas Ingracia, mayon lamang kanunay. Ang lawas ganing mapasagaron, magida kong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Busa, likay ang prostate cancer o ang tanang mga sakit nga dili mo takboy kanimo. O sa sunod natong hisgutan, mao ang cancer sa pantog nga nahimong isyu kana din sa ato kay nabiktima man ang atong pinalanggang halangdong mayor nga ato apa karon sa Amerika nagpatampal sa mga banggiitang doktor. Muna og din kita kutob og hinaut pa unta nga nakapupo kamo karong adlaw o moingon gyud ko kanunay nga kumusta Subo? Mayong adlaw Pinoy!